Maria, asa man ta padulong? Dili man ni maungdanan pa. Dili bitaw kay di man taman yung manulod. Ha, di na mo manulod. Maria, ako ra gani gipataw ka atong maginikanan atong niyang naging adlaw. Gani. Dili tanin nyo manulod. Kay wa may tarong klase. Kay nagpractice man ng mga atlet tayo mo. Dili. Oh, mo na di tanyo manulod. Karon, mga dota kay kaganina padulong kog eskwelahan ako'y naagian nga nagpasungkit og lubi. Nindot ta Maria ba? Ya pagkahuman, ginanako nga tagaan akong jis. Magpahulog ko og isa ka bulig nga butong. Ay na. O mga ninyo pero bebe amo sa kaltres. Ay, amo. Uy, Kaltres ta ni dayo mukha magamo. Piso na kami na sa. Wala nga syempre kay ako may nagpahulog ato. Bebe tres. bro, dapat tanggalan mo ha. Dapat Ay, mo sauce pa bukas sila. doon. Dali na. Unsa man? Nala ko'y makareport kay Ma'am Ani ba? Ipatawa ka tong mga ginikanan. Stilan, mabalaka man mo ana nga. Tama si Dudong Pawis sa iduot na pod. Hay Ikaw ay masaya, tumawa ka. Uy, asa man na sila padulong na? Naaraman din dalan pa doon sa eskwela, no? Naabot mo na sila diha. Ayay ka. Murag, naana po ni plano sila ba? Duda na ko ani, murag dili na po ni sila manulod. Tuar yung upat ko. Dahan ko palagi dili yun manulod. Diri. Mamutong din mo ula bibir ha. Bantay lang karon Maria, makabalos na ko nimo. Isumbong ta kasi mong mama. A few moments later. Uy, si Dudong Pawis man ako. Nagdagan-dagan, nagpaingon diri. Bantay lang ka karon, makadawat ki kag sermon. Nang! Nang! Nang si imong mata, unsay gibuhat nimo ni atong miagi nga imong gigalgal si Maria nga dili manulod. Nang wala nang uy nang. Ilar man kong giduot ato nang. Naunta ko'y kining ibalita si mo ha ba? Sabi isuga po nimo nang uy. Tarungan ang ibalita nimo ha. Lagot pa ba ako atong miagi? Unsa may ibalita nimo? Kanang dili nang pud mo manulod sa eskwelahan, i-report jud ta ka sa principal. Ah, grabe po ka nang uy nang i-report jud ko nimo sa principal. Bisag wala ko'y nabuhat na sala sa eskwelahan. Ah, kung dili ka gusto na makabalo sa akong ibalita si mo ha. Mulakaw na siguro ko kay imo naman kung gisirmunan pag ayaw diri. Sige. Unsa man na imong ibalita? Istorya dayon para mahuman ta. Ah, grabe. Isuga po ni mong naong nang. Uy, mahadlok man punta. Na, paminaw ha. Si Maria, si Lucio, si Biti, ug si Claire. Nakita na ko dito sa kalubin-an ni Beber. Mamutong daw sila. Ikaw ha, ayo sig pataka og istorya Dudong Pawis kay si Maria. Sa iyo kayo ni adto sa eskwelahan. Mao ba di ay? Sayo kay ni agtong eskwelahan. Kinsa man rito ako ang nakita ang ganyan na upat sila. Nakasiguro jud ka nga sila. Nakasiguro nang uy. Nakita gud nako sa kung duha ka mata na mamutong daw sila dito ila Beber. Tara daw, kung tinuod ba na imong istorya Dudong Pawis? Tinuod lagi nang. Dali. Wala ni ko nangatik lagi. Makita ni mo ni sila ron. Ano siya? Mang kayo ako diyan Maria. Malibang sa ako be. Ako Ako ikaw sa ani. Sinala ko na ito kasi mangutot anong kadere. A few moments later. Dami ang tubig ko eh. Kasi ang ni Lucio, nilakaw man mo. Di siya ka, di na mahutdan dyan ni Ron. Nambis kayo pa. Hindi ako na po. Uy. Para sila nang oh. Antay lang ka karon Maria. Nawa nang. Nagtuog kag nangati ko si mga tinuod ako sulti tara. Tudulon. Tanak. Buka, uy. Kaya mo, aki pa kong isabi. Ito na lang, buwak niya. Kaya, Maria. Ito man, kau nagla. Si mama ni mo si Dudong Pawis, sino padulong diri. Tuara sila nang nakadagan. Nakabantay na sila sa tuwa di ay. Bantay lang ka na ko Maria pag abot sa balay. Tana Dudong Pawis.